Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nagkadako na ang among edad iti ko, sir. Kung itugot nga lugwayan pa kaming mapunan pa kining among edad. Mupadungin kami, ngadtos pagkatiguang Sir Leon. Kung nagsabot man kami dos tikoy apan sa pagretiro ragad, pagpahuway ragad, apan kami hawid ka man, dinako gihapon ang among mga o sa pagtuman sa imong gusto. Apan di nasama ka nato. Limitado na ang among serbisyo diya mo. Agad sa among mahimo, Sir Leon. Basin magdahom ka sa nagkaawap na namong abilidad inong tampong nga, Sir Leon. Tingnan na kini, Sir Leon. Kinasingkasing ko na miluhod sa imong tubangan. Kay miila sa imong kamaayo nga rinamo. Pisan gamay, di gud mahitabo nga bation pa kami kapungot diya mo. Pagkamatyan kagihapon na mo. Apan mo retiro na kami sa among serbisyo. Apan kung imo kami gikinahanglan, andam gihapon kami ug tagana. Tatay Craig, Ambot o sa itawag nini, anak. Apa di ay grasya, gihatagan ko na Sir Leon. Bisugot na siyang retiro ko, apan kung kinahanglan ko diya, muani ko. Apan depende lang kana kung musugot pa ko. Isabot si Sir Leon. Og niya siya gihatag na ko, isip bayad. Igo-igo na kini kapalit og gamay luna sa ato. Tatay Craig, Mubalik yung ko sa ato, sa dapit na mo sa imong inahan. At doon ako dito hangtod matapos ang akong kinabuhi. Makasugod-sugod ako dito, bisan kinagmay lang. O ikaw, ug ako, Tatay Craig. tinay ka lang. Tatay Craig, Gimahal ka ni Jonas. Gipangga ka ni Jonas. Ug labing siguro ka gimahal o gipangga ka man ni Jonas. Gigugma ka sab ni Jonas. Madal pa ni mo na ako. Gigugma mo usap si Jonas. Abilin na nahibaw ko. Pakaslan ka na gihapon ni Jonas kung moabot na ang legal ni mong panahon, anak. Ha? Anak? Oh, yan. Jena! Na, mangatula mo sa skulahan. Kahit na ta! Sige. Sige na, mag-ginaw na ako si Jonas. ato na po. Sige, mag-solve ko sa ba? Oh. Amping na. Ikaw sa pagkapingit taon. Ato na po. Amping, anak! Craig, ipatawag ka ni Sir Leon. Sir? O sobre, sir? Lain akong ipahipos nimo. Ha? O Greg, bisan sa imong gipanulti nga laos ka na, apan mituo gihapon ko nga kasaligan ka gihapon. Bisan pila pagkatabang ang imong pabayran ako, akong bayran. Mahipos lang kining tawhana. Greg, Panigkamutan ako, Sir Leon. very good. Good. Kana. Imong ana. Akong panigkamutan. Pinagkadlaw ang gusto ni mo, Sir Leon. Tulo ka adlaw, Greg. Sige. Tulo ka adlaw. Sige, sir.
Sa tigingon ni mo? May sulti ka ako. Ikoy. Giapil ka na ako nga mo retiro kasap. May akong gusto. Lipay kong giapil ko ni mo. Ano ang retirement pay? Ah, Oh, nasa sunod na ng ay, Sobre. salamat. Ako ikapalit og binlod og bulinaw na ni. Tawagon to lang niya ka kung gikinahanglan ta. Oh, mas maayo naman. Ganahan ko na. Hindi na tayo empleyado niya. Maka-obserbar na ko nila. Dagan kayo mga dagkog. Oo, na kayo Kuya Jonas. Labi na ng mga batanon. Tuog haw na sila. Unsay tuyo itong Sir Leon ganina. Pagbiyaan na to. Doon na siya ipihipos. Ano ikaw man ang gyapon? Wa siyang tuog. Laos ka na. Maugihapot ikoy. Ikaw mo ay akong ipresentaran nga mo ay hingigo kayo. Oh, may problema. Unya. Sugdan ta dayon na pagpaniid ang tawana. Oh, okay. Sa akong pagtuo, patsunon kini tawana. Sa ilang hulagway kriminal na kay tanahon. Og mao kini ang akong tuyo. Sang tabuhi pa ko. Mutabang ko sa pagpanghipos aning mga kriminal. Nagawas na sila. Nakakita ko, Tikoy. Kauban siya ang pamilya. Oh. Hello? May simba sab ko, Greg. Mayo kay nagsugod na kapag paniidan ng tawana. May simba sab ko sa iyang gisimbahan. Di arakos palibot mao nakakita ko ninyong tikoy. Sundo na mo sila, sir. Ayaw patunto. Ayaw pagtuo nga kunuhay Diyos nun siya. Iya lang kining takuban aron dili siya mailhan sa iyang pagka-animal. Sige, sir. Bye. Tikoy. Sa kanya sila sa bahay. Ani sila agi din na to. Oh, may busina. Tuwa na sila. Pataw, aron di na mailan. Sabi na pita. Bahay sa gubanan ka na lang isudlan, Tikoy. Ha? Huwag nga nung na sila diha. Basaha ka na lang sa gawas. Oh. Nagpakaon dahil sila diha sa bahay sa gupanan. Oh, pati yun nun mo ay nagpakaon. Uy! Nanong ka? Nanong ipapatay man ni Leon kinito, ana? Nga magiluyon mo na kayo. Pasabta ko. Nganong gisigihan man hinuon ni Muglawog si Greg? Daan pa ko. Wa kadyo di ay makasabot. Daghan ka pang kanon aron masabtan na nimo ang kahait ani imong amahan, Jonas. Sulti ko! Pinaagi lang ani. Matugad ko na si Greg. Hinumdumi nga maayong laki si Greg. Pero niya nga akong paagi. Masakpan ko ragyod kung unsa na yung tinuod ning panahon na. Gilawgan ko siya og patyonon. Dua ka klaseng tao nga patyonon. Buutan nga tao o kriminal nga tao. Unang tao nga kung gisugo niya nga iya untang patsyon apan wa mamatay. Tungod kay buutan kining tao. Ug ang ikaduha na kung gisugo niya nga iyang patsyon mao ang kriminal si Wang. Apan hantod mga tao ni Wang giurot og pamatay nila ni Greg. Aha. O kini karong gilawog na ko niya usa ka buutang tao. Kung buhion kini ni Greg og dili niya patyon, dan gitunto lang ko ni Greg. Gitunto ko ni Greg. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!